Guys, inani ang kinabuhi. Sa mga vlogger na wala pa na-monetize. What? Na-monetize. Saging-saging lang sa talon. Guys, welcome sa ating kasangga guys. Muna yung mga pagkaon sa mga Bisayang vlogger ha. Pagkaon sa mga Bisayang vlogger. Natin kung ano, mag-Bisaya. Saging. Bisaya ka saging. Kanda ba? Saging. Kaon ka? Saging, dali. Ayong adlaw mga kasangga. Welcome to my channel, RG's Vlog, ang Bisayang vlogger ng Davao Oriental. Tara, yan ba? Tawa. Nalagay mo ang saging diri sa lugar sa mga Bisaya. Kasi katawag na ko, saging. Pero saging smutan, bukol na sa dayon. Banana. Banana, inom. Inom ha? O hinog pa. Kaya tawag banana. Nakakabigat kanan. Ilaw pa. Saging. Makilain ko naman na. Kardaba, sama. No. Paris o sili. Sili nga dinihalang. Mukaon na may sili guys. Dili man may parehas ni Boy Tapang nga. Bisa ko sa ray kaunon. Kami guys, mukaon may sili pero kanang dili halang. Okay. Nung Narito. May mukha dito ng ano? Sige, asun. Halang kayo. Sige. Guys, inani ang kinabuhi. Sa mga vlogger na wala pa na-monetize. Saging-saging lang sa talon. Oh. Kasi makan yung antik. Okay, awa. Dili to aslom. Pero halang. Tubig man. Saging ulit. Pili lang ka, asin, suka, o bunlis, bagoong. Hinay namin guys nga para sa saging. Napay saging ulit.